Kung ang ubang jail facility padayong iburot ang populasyon, medyo nabali ang sitwasyon sa CPDRC kay inanay mihiyos ang ginaganon sa mga binilanggo. Kung yun sa atong sayran sa akong RTV Presents. Si Herbert mitunol sa naman niyang charcoal paint nga gihimo. Dihang nakabisita ko sa CPDRC pipila ka buwan ang nakalabay. Nataymingan nga ang akong dagway ang iyang gisuon sa iyang gihimong obra, maestra. Kuha ka. Ang katakos ni Herbert na iyahang iskapo sa kalaay sulod sa prisuhan, sanglit wa pa siya ma-arraign. Mukapi na sa tuig sa bilangguan. Para pa pawas kami nga mo nga pasalamat ako na sa livelihood ato diri nga na drawing ba nya sa laya maguyang ng trabaho kung sige drawing mo nga naabot ka diri mo nahugag sampol. Problema halos na ng jail facility ang kahuot sa mga PDL nga nahanok sa ilang bilangguan. Gani ang uban mag-shifting na sa ilang tulog o kaha magsinardinas tungod sa kahuot. Ingon usab niini kaniadto ang CPDRC nga naabot na sa 4,000 kapin ka mga inmates, mas dako kini itandi sa 1,000 kapin nga capacity niini. Apan inanay na kining miubos ang populasyon sa CPDRC. 1,500 ang nabawas sa populasyon and still counting. Ang plea bargain may usa sa rason sa inanay nga pagkaluag sa mga silda. Para sa mapaspasan na nato, we try to coordinate with probation and parole. Kay naaman na manage IMSEC, Management Screening and Evaluation Committee, usaan na ang taga-parole and probation. So naninguhat nga kung naatay mga convicted prisoners nga tataganan og GCTA in one area for example. Karong si Manaha, makuha-kuhaan na sa og PDL ang CPDRC human maka-avail sa plea bargain ang ubang mga piniriso. Kasi naglaya nimo, balik na sa ka. Adin ako Sa may nakatunan nimo diri sa prisuhan. Ginoo ra ginuwan mystery nangguan bulagi nangguan Balik loob na ka sa Diyos. Nakatunan din nga kibalo na ko sa una dito sa laya nga kusog pagay ko mugamit ana pagpamaligya diri ari na ko nakaton nakamata nga dili ka nang dautan gud na nya ari sa ko nakaton nga sa akong batasan nga kusog kay mo kuan akon pamilyado mo sad ko na ko dok anak. Mahinungdanon kayo ang pagpakigalayon sa ubang mga stakeholders sama sa korte, parole and probation o bisan sa pamilya aron mapadali ang paggawas sa mga binilanggo. Labaw sa tanan ang pagbinuotan o good conduct time allowance ang makapaubos sa pag-istar sa mga PDL sulod sa prisuhan. Sa paggawas sa mga PDL sa jail facility, baon nilang panahon nga dili na mubalik sa prisuhan. Hinaot nga ila kining mabarugan pinaagi sa pagbinuotan. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Kini ang akong short docu.